karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Ay, kung na siya mo gusto, mao sa lang ako, Sir Hans. Hello, guys! Hi! Sorry, na-late ko kamay. Hello, Ayasa! Hello, Miga Claire. Nag-order ko og atong mainom. Tubig lang ako. No! Red wine ang akong gi-order para ninyo. Kay do na tay i-celebrate. Birthday di ay nimo, Miga Claire? Ayasa, mabdus ko. Og may umaabot naming baby si Kent. Ha? Oh, nga nang misiga man ang imong mga mata, Ayasa. Nasya ka sa akong good news, no? Tinuod gid nga mabdos ka? Nga no di ay, nagduo ka naghimuhimo lang kong istorya? Oh, gusto ka? Angay lang nga doon naging kamatuuran nga mabdus ko, okay? Ni ang kamatuuran nga mabdus ko. Nagpiti ko. Ug mao ni ang resulta. Hans, tanawa oh. Congratulations. Oh, yes ah. Di lang ka mo pahalipay nako. Mabdus ko. Mahimo na kong mami sa anak namo ni Kent. Hala, uy, mga pahasubo. Ay, kanang congrats di ay, congrats. Naunsa man yung bakba na ko, eh. Okay. Naibaw ko nga na-shock ka sa akong balita. Pero mao na ni ang time nga mangayo ko og pabor nimo Ayasa. Gusto kong tabangan ko nimo sa pagpasabot ni Kent. Aha? Ikaw ang hatagan ako og chance nga musulti ni Kent sa akong sitwasyon. Unsa? Dili lang kumiga, uy. O nga nung dili man ka, Kuan man good. Kanang, inyo man na personal nga. ikaw ang musulti ni Kent. Hala, uy. Torture man inyong gibuhat na ako. Sir Hans, wa nilabot sa kong bayranan nimo. Okay, lagit ko nga suguan ko nimo sa pagpasulog og mga sinina ni Kara. Sa pag-uban nimo sa mga lugar nga inyong suruyan ka ni Adto. Sa pagpadayon sa mga plano sa inyong bay. Pero kini, wa na nilabot ang bahin sa problema ni Claire ug Kent. May lapot ka. Tuod kinaibaw ko nga suod mong duha. Pero inyo nang issue, ma'am. Dili na ilalang issue ay isa. Naibaw ka ba? Kung nganong ikaw ang among gida karon nga witness na mo. Suod mo si Kent. Ug naibaw ka na kung saan mo pag-handle si Kent. Please, Ayasa. Please. Ikaw lang ang akong gusto nga unang musulti sa balita ni Kent. Ako na'y sunod. Kami si Hans. Kung ikaw pagkahaang niya sa kong dapit, mumabdos ko niya, wa mo angkon ang amahan sa akong kisabak. Okay ka, ka? Dili. Please. Please, Ayasa. Ako ning isipon nga dakong putang kabuputon kung makatabang ka na ako. Ikaw ang nakasaksi sa nahitabo na mo ni Kent. Ang buta ko ipasabot nga, nakakita gid ka na mo ni Kent sa usa ka kwarto. Unya, mao na ni ang resulta. Tanawa ng pregnancy test. Ilhanan na nga mabdos ko, Ayasa. Di man sa tingali ko buang nga mag-inartista ko nga mabdos ko niya dili tinuod, di ba? Sa mga salida ra gyud na sa sini, Ayasa. Karon wala ko mahibaw kung siya akong buhaton. Patyon ko sa kong amahan kung mahibaw siya nga mabdos ko niya way mo angkon nga amahan. Miga, mura man uga. Maglisod ko sa pagsulti ni Kent, bahin ang imong sitwasyon. Simple lang ang isulti mo kang Kent Ayesa. Igura ka mo paibaw nga mabdus si Claire. Ug siya ang amahan. Kanara. Lisod ba ng buhaton, Ayesa? Pahibaw o nang nimo si Kent. Nga amahan na siya. Pero, Miga Claire, kung ikaw lang di ang musulti. Dili ko gusto nga masakitan ko, Ayasa. Kaya kung masakitan ang inahan, masakitan sa ang baby sa iyang tiyan. Nga nang masakitan man ka. Naibaw man ka nga. Nga dili pa maayo og buot si Kent na ko karon. Ug ikaw ang nakaingon ini. Ako? Oh, abot pa ng Kent. Sugad ka lang mo abot sa ilang kinabuhi ni Hans. Nausap na gid na siya nako. Ayaw na ko basula bahin sa inyong relasyon, Mika. Gusto na. Wa kay laing buhaton karon na nagpauli na to, Ayesa.
gawas sa pagsulti ni Kent kang mabdo si Claire. Ug siya ang amahan. Period. Dong Ken! Dong. Oh, ang sawag ka? Nanihapon na ka? Wa pa ko gutuman na kason. Oh. Bugnaw man ko din sa rooftop good. Basin gusto ka og kape. Okay ra ko nang. Nagpaabot na ko nga muli sila si Kuya Hanso kay Yesa. Ah. Dong Ken. Love gid nimo ang akong anak, no? Unang. Sagdi lang kay akong paluapo ng akong tambag niya. Unsa may imong itambag ni Yesa na? Nga kung gusto manggani siyang magminyo, ikaw ang iyang minyuan. Unya. Unsa may tubag? Kung ako pa'y papilion nimo, si Ken ang pilia. Ha? Si Ken? Oh, karo man kay mapinanggaon na siya nimo Ayesa. Og ikaw, mura kag mayang buta nga nagpabuta-buta sa lihok kag gipakita ni Kent nimo. Ha? Dili na ka magkakitag lalaki nga parehas ni Kent nga mo pangga nimo oy. Di ikaw magi akong gipili para ni Ayesa dong Kent. Unya. Unsa may tubag nga son? Yabag man nag-utok usahay gud ang akong anak dong oy. Way klarong tubag. Unsa lagi yang gitubag nimo? Igurang miingon ang kanahan ay nga, dili siya angay ninyong duha ni Hans. Unsa? Oo, na sila si Ayesa o si Sir Hans dong, oh. Ayaw na pagkanaog. Napakalang isugo na ko, Sir Hans. Tagalan ta kakaron og mga adlaw sa pagsulti ni Kent sa balita bahin sa gisabak ni Claire. Ha? Kung dili ka makasulti kang Kent, ako ang sulti niya. Ako na lang. Ako na lang masulti niya nga amahan siya. Kitingalig maglalis na sab mo. Anya, imo na sa siyang sumbagon. Gaan ra ba kayo kag kamot? Gaan ang akong kamot sa mga gahi ug kasama ni Kent. Maldito gyud ka. Maldito lang ko sa mga badlungon ug sa mga makasasama ni mo Ayesa. Sige na. Unang kanaog. Saan mo ginin ako misyon eh? Makalagot ba ini kinabuhi Ang anong maapil naman nilon kus problema ini Claire o Ken? James, gamay na lang yun o kuwang! Murag, kapabor ka rin dahil, Claire. Klaro kay sige kag ngisi. Siyempre, kaysa ako nang iingon nimo, ako ang magmadaugon, James. Bantay itong mga hagis ka, ha? Dili ko manghagis kay mabdus ko. Tinuod ka na. Naamaw ka? Ngano di ay? Mahimo gid di ay nga i-fake ang pagmabdus? Ha? Oh, ako ba? Mabdus ko. Gusto ka makakita sa akong record? Gikan sa akong obi? Oh, natural nga makaproduce gigana ka. Okay na, kay dagang kailang obsession. Ha? Tinuod nga mabdus ko oy tonto. Believe na ko ni Wanang Kurson ni Magaw. Believe ba na Kurson may? Grabe yun. Buhat doon ginamong tanan, aron makuha lang ginamong skin. Love man ako si Ken. Siyang akong gustong mahimong bana. Mauna ang iyang papel ining kalibutana. Mahimo nako siyang bana. Ikaw nag-your Claire. Uy, Ayesa. Naunsa man ka? Nagsibag kag inom og tubig. Naglain nimong lawas? Ha? Klaro kayo nga wa ka mahimutang gikan sa inyong lakaw ni Sir Hans. Kuan. Doon ako'y problema. Unsa man ang problema? Ken? Nakabatay ko karon nga nag-isgot ka problema. Mahimo ba kung imo konsultihan kung unsa ni?
Kent, onya na lang ta magsulti. Magpaabot ko nimo sa rooftop. Ayisa, unsa man gyud imong problema? Saman mabdos ka? Simba ko ka diha maoy. Dili ako ang mabdos. Si Ma'am Claire ang mabdos. Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!